Mga choy, tara mga choy. Puwan po kayo. Sig-sig-tik na po ni Ron. Usam ni Demons eh. John hotdon ikiwa John. Hutdo na! Kana kay gibot na, ambot pasabot na. Hutdo tana. Lo. Sakita na po dan eh. Ho mga Joy! Tara nga tong sosa mangina salay. Wah naman na oy. Ho mga Joy! Ato na ibobod! Yo, what's up mga choy? Karon mga Joy, kay wala man ta dito sa balay ng Boss Carlo. Laata sa wonderful place. Look at this view. Ala ka nindot na sa Mas gwapo ko diri oh. Dire. Mas gwapo diri ba kana masugbata og mang inasal. Ah. Maman mag Bicol Expresses with more chili. Nya. Miana. Oh, sakto po gina may sponsor po. Kinsa to? Ba? Sakto kay mga choy kay naini sponsor sa amo. Wow. Si Dave Borsalog, si Ma'am Charlan Aguilar. Salamat kayo. Today na ko. Taga Das Marinas, Cavite. Yeah. Oh, shout out to you sa taga Dasmariñas City. Mga Joy, so ato no gayon. At konata. Wow! Nice! Mga choy, tara mga choy. Puwan po kayo. Sig-sig-tik na po ni Ron. Usam ni Demons eh. John hotdon ikiwa John. Hutdo na! Kana kay gibot na, ambot pasabot na. Hutdo tana. Lo. Sakita na po dan eh. Unsa? Hotdon na? Dabasi ang nagsulti na ko dai. Kana yung hutdo tana. Buta na. Tanan na to di ba mas gamot ko doon. Napay siling demonyo. Oh? Hiwa na. Hotdon ka ni? Yes, of course. Agay! Iwan po mga choy. Oh, gano'n mga Joy, ato na sugdan natong manginasal with dagat. Ana na siya. Espada pa. Ay, ano na ba? Himang-himang. Huwag ka naman, Joy! Magkoglisyon ako! Ato ilo na itong mantika! Huwag sunod! Malipto lang tanan mo sa atong vitamins! Di lang! Kompleto ka na resipe, oh! Huwag limikos-mikos na ato kadali! Ala! Kadi ala! Ala! Huwag sunod mga Joy! Ato na ilo! Hiwa na ko eh. Ha? Hiwan ko. Huwag sunod mga Joy! Ato na ilo na atong karne! Mas dagan ba mga kuwan? Human, mikos-mikos na ito kadali! Hala! Hala! Huwag siya mga tayo! Diyan mamaya ito dugayon! Ato lagi pala kung batik sarap! Sunod, patis! Sunod! Ay, movement na ito kamay! Ay, mikos-mikos! Sigay, gapuhan na niyo. Ano sa iba po? Ang iloto. Wala na. Ho mga Joy! Tara nga itong sosa mangina salay! Wah naman na oy. Uwa kayo. Ay magsulob. Ay, Wala ko oy. huwag siya mga Joy! Ato na butangan og tono! La! Hindi mo nakapot ko doon ah. Pila kita. Huwag siya na! Migos-migos na ito kadali! La! La! Sa pa na Bicol Expresses! Sa sponsor na Si Dave Orsal! Salamat kisara niyo! Boss Dave Orsal! Sunod ni sponsor niyo! Litso na po na! Huwag siya mga Joy! Unsa pa may atong lugayon na ito! Nahono na atong Bicol Expresses with chili! Wansi! Ho mga Joy! Ato na ibobod! Oh mga Joy! Eating na! Woo! Pakita sad. Ha? Sabi sila mo choy. Ano? Hindi ako una sila kay bang una pa naman. Una na oh. Grabe. Berahin. Grabe rahans ko no.
Patungan Tay. Patungan. Grabe, idol eh. Grabe pasakyan ni Celia. Lo! Ikaw dam! Ikaw dam! Oh, sige. La! Si Madam! La! La! Si Madam ah! Ikaw, ano ba yun? Pasakyan ni Celia. Ano? Machoy. No, ang panumbag eh. Ibu kaya. Ah, dara ay. Grabe naman na dyan. Nawa. Tinuod eh. Ha? Tinuod. Lo, so. Dara Celia mga choy. Grabe, idol. Ah, wow, lo. Wala ka ano na? Grabe. Bungo ko eh! Hindi mabungog na buwan. Oh. Gamay na lang, God. Tibiti mga choy, grabe ha. Darao, si nag-sponsor na kasi kasa daw. Si Dave Orsal. Dave Orsal. Kaya na, boss lang. Taga Dasmariñas, Cavite. Grabe si Kulay. Ano eh. Makaunsa ka dam? Sa kahang dam? Ha? Makaunsa ka sa kahang? Kami mutang. Nilap, kunapa ka din nilap. Kuya pa ka nilap. Unsa? Suga di baho ni Munyo no. Abi ako. Ala, Ako may butong ka. di. Duha na mo. Duha na mo. Grabe hanga. Ha? Tabang hanga. Kung ito banta, alam mo tuga-tuga. Impas yan. Ang kuno tanawa ra ang pundok ko. Lagi? Mor pude hanga ko bangkuang. Sabi sila yan yun. Wala yun. Wala lang sila yung nabili na. Himchaf. Wala Ya, sila ilang pili-pilihan ako. Darao. Yapil lang sila. Oh. Ikaw lang dia. Unsa? Ikaw na lang dia. Ikaw dah. Upuan na. Grabe sa mga mananagat ba? Tumalag yun. Unbelievable. Atras sila si Itzal. Ay, kayo na oh. Dito mo naman daw. Unsa? Relax lagi dia tu. Imuhan na. Wala. Imuhan lagi na. Abi daw kanang kuan hing undan to sos. Himindo na dito na wa. Kata na pa mga choy. Nahurot yun. Ano naman? Ay, mga choy. Boss eh. Mga choy, ewan naman eh. Pupo. So, agit. Usa pa dugayan. Sorot. Usa pa dugayan, di mo hurot og di ka unon. Pupo. Oh, mga Joy! Lirik na. Salamat kayo sa sponsor ni Dave Orsal, Serlan Aguilar o sa iyang mga anak na si Yuki, Dylan o ni Chloe. Shout out! Og thank you kayo sa sponsor. Shout out lang ko sa atong YouTube followers of subscriber na si Shell Noel og ni Jonef og ni Mark Joseph Boy Suito. Shout out! Shout out lang ko ni Raymond Condesa og ni Roy Migalon og ni Johnny Pels og ni Kenneth Dalet. Shout out! Og shout out lang ko ni Remark og ni Rodek Ting. Shout out! Og shout out lang ko ni Jeneline Gilig, Gulisao Saldi og ni Leonard Pedro Gosa. Shout out! Og akong balikon, salamat sa sponsor og God bless. So, dito na po sunod na sponsor. So, pa ma-shoutout niya mo sino? Comment lang mo gotro. Wow!